Puntagon. Lami bitaw loko-loko ron harong rasa no. Tugnaw ba natarog salida bitaw. Kay saan man nga kanang Christian man ta. So di ato ni irason igsoon nga dita mo amo balibad ta nga simba sa Ginoo. Amen. Kay sa una lingaw-lingaw man nga tuang sa kinabuhi. Kay wa man ta kay sa atong purpose. Nang karon kay bawo naman ta nang di ato sayangon tong kinabuhi sa pag kanang lingaw-lingaw lang para sa tong kaugalingon kun dili paglipay sa Ginoo. Amen. Ima sa tapad nga lipaya ang Ginoo sa kanunay. Ansa naman ni tuyok mo ko re. Okay, so kanang kita magdugay atong ablihan ng Biblia diha sa Exodus 17:1 to 16. Taas-taas na sa igsoon tungod kay kung akong iwali ning verse 1 to 7, balik-balik man gud ang point niya nga nagreklamo sila unya nagreklamo sila sa Ginoo unya ikasab-an ni Moises. So ako na siyang gitapo ang duha ka passage. Mo ni ang time nga nagreklamo sila sa kining ni Moises unya ang ikaduha mo ni ang time nga nakik-away sila. So giusan ako ang mao nga pasahe nagitaytulan ako og igsuon og gubat sa kinabuhi. Okay? So natay mga gubat sa kinabuhi. Medyo taas-taas man nino. Kining ako lang ni basahon igsuon sa atong pagpadayon unya, makampo lang taon na. Okay ra ba? Magitugnaw jud mo ba? Okay, makampo ta Ginoo, salamat kayo Lord sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo o Dios. Salamat pud Ginoo nga bisan gamay ra mi diri karon, ikaw ang among gipasalamatan tungod kay naghatag gyapon ka og time nga makasimba mi nimo Lord, di para sa una nga maglisod mig simba tungod kay balay ra mong gisimbahan pero karon nagsimba nami Ginoo sa usa ka templo diini mong gibuhat para makatigom gid mi nga walay rason Ginoo. Salamat Lord nga i-bless nimo ang matausa nga naa diri karon nga ingon ka sa mga pulong nga kanang dili mi magtinapulan sa pagbuhat og maayo kay makaani gid mi sa mga bunga someday Lord sa among gipangtanom og maayo diha nimo. Napagampo Lord nga bisan sa gubat sa among kinabuhi ikaw ang Dios makig-away namo tungod kay nasayod mi nga daog na midaan o ikaw ang Dios nagmadaugo na sa cross para namo Ginoo nga mo orang mo cooperate sa imo ang mga plano aron nga kami usab makaangkon og kadaugan sa kinabuhi sa kanunay. Amo ning yampo sa tabang sa balaang espiritu sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Lago sa guha sa ribe. Mauwaw mo kung jacket. Magiigang nanong ko. Aad mo ko ta aircon god. Taw. Basin di ay. Okay, so ang title sa akong balikon igsoon na title ing kabuntagon giuluhan sa gubat sa kinabuhi. Nasa imong tapad kinsa imong kontra. Okay, so sa atong kinabuhi igsoon kada usa gid nato naa gid tay mga ginatubang nga gira gubat sa kinabuhi. Amen. Anya nasod literal nasod to nasod karon sa balita daghan kay mga lain-lain nasod nga gagira. Ganang bombahanay sila, missile sila tungod kay mo may giprophesy sa Bible. Sa pamilya pud nato naagyoy di kalikayan nga ni mga panaglalis sa silingan ni mga panag-away igsoon mo nang usap po nas gubat sa kinabuhi. Pwede pud nga sa atong una-huna ikapas imong ulo be. Kini nga atong una-huna igsoon sulod aning ulo na anay gubat pod ingon ang Bible nga mao ni ginaatake sa kaaway kini imong una-huna. Kung dili kuno kaniya mapatumba og usa ka sumbag, hinahinayon kaniya og atake sa imong una-huna aron kanang ikaw na mismo ang mo give up matud pa ni Pastor Prado. So ngano man na may gubat sa atong una-huna, tanan nga desisyon sa kinabuhi mga nahitabo sa imong kinabuhi nga dili maayo nagsugod na sa una-huna nimo. Naapoy gubat sa atong gusto og bawal kini gitawag og sala og sa imo ang sa gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ingon si Pablo sa Roma, asa naman mo pataga gabasa. Ingon ang libro sa Roma nga na ako'y gustong buhaton pero di na ko mabuhat. Ang dili na ko gustong buhaton mo ni mabuhat sa ako Ngano man ang atong unod ug ang atong balaang espiritu nag-away siya sa sulod nga ingon ang imong unod nga buhatan ni kalami kayo ni ingon ang Holy Spirit ayo ni buhata kay sala ni siya mo nang naay gubat naay ingon pa sa Corinthians naay wrestle ba naay kanang wrestling sa imo ang lawas igsuon tungod kay naay gubat sa imong kinabuhi. Naapoy social media, naay nagigira sa social media. Di ba naay nag-post ito nga naay siya kaaway, i-post niya o usap pud mo comment sa iyang kaaway, mo post pud siya
Naapisan gani sa mga simbahan naapoy gubat nginitabo unsa man ni kaning mga debate. Di ba? Sa social media daghan kay gaaway kung kinsa ang tinuod. Kami ang tinuod nga simbahan kay kami ang tinuod ni Kristo. Napo isa nga kuan kami ang tinuod nga simbahan kay gapabaptize si Jesus ni John the Baptist. May nga na ba kami ang tinuod nga simbahan kay ngani naglali sila kung kinsa ang tinuod mga igsoon. Manong sa akong punto daghan kaayong nagalain-lain nga gubat sa atong kinabuhi. Amen. Wala man ka naggubat literally but spiritually naapoy gubat nga atong giatubang sa kanunay. Nakaron kabuntago na ako'y tulo ka punto igsoon nga unsa ang atong panglantaw ingon nga mga Kristohanon kabahin sa gubat sa kinabuhi. Amen. Unang-una KKK na pud ni. Nyagi kay PPP mo to no. Karon kay KKK na pud una kauban ta dili ta kontra. Ikaduha igsoon gipuntuhan siya kaaway naa sa gawas. Ikatulo igsoon ang kadaugan naa sa pagtinabangay. Ngano man ata una nga punto mga kaigsuonan. Sa niaging Sunday nagisgot ang mga Israelita nagreklamo sila tungod kay nalimot na sila. Unsa gito lang gireklamuhan? Wala sila makaon mo nang giprovidean sila sa Ginoo og mana og quail or buntog. Naa sila karne, napod sila tamis, patas ba na ay parat na apoy tamis nga makaon nila. Nya gingnan sila sa Ginoo nga ayaw mo pagtigom og sobra sa anang adlaw tungod kay mag-provide gid si Lord sa atong kinabuhi niya. Gitudluan ta niagi nga Sunday nga dapat ang musalig sa Ginoo. Tama ingon salig sa Ginoo. Kana bitong bisan og mosimba ka sa Ginoo, nasayod ka nga siya mag-provide sa ugma nimo, mag-provide pud siya sa sulod nga mga adlaw sa atong mga kinabuhi. Nakaron, ming reklamo na pud sila tungod kay wa na puy tubig. Niagi tubig, sunod pagkaon karon tubig na pud. Gani ingon ang Bible, ilan ang batuon si Moises nganuman tungod sa kasuko nila ni Moises, ilang batuon si Moises hangtod mamatay. Moto nga ingon si Lord, hampaka ang bato, gihampak ni Moises ming agas ang tubig ngadto sa bato mga igsoon. Nagsimbolo to ni Jesus. Si Jesus ang bato sa dihang nga gilansang siya sa cross ming agas ang tubig nga naghatag og katagbawan sa atong mga kinabuhi. Na sa kaduha nga pasahe mga igsoon, akong gi-paraphrase para makasabot mo, after nilang gaaway sa sulod sa ilang panimalay, sa ilang simbahan, silang ministry, na ay gubat na pod sa gawas kay ang mga Amerikanhon ming atake man nila. First nilang gubat nga na-encounter mo ning pangitabua. Dayon ang nakanindot kay nagtabanganay sila. Okay? Una nagkontra sila, pagkaduha igsoon nagtabanganay na sila kay nasayod na sila kinsa ang tinuod nilang kontra. Ikaw igsoon nasayod baka kinsay tinuod imong kontra. Kay basing kanay mong tapad, posibleng mag-away mo usahay or magkakontrahanay mo usahay, magsinggitanay mo usahay, pero tudluan ta igsoon ining kabuntagon kinsa ang tinuod natong kontra niya, tudluan ta sa Ginoo nga ang kadaugan naa sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Ayaw kabalaka kay sa mong Bible study kagahapon sa atong pagpangalagad sa Ginoo makapadayon ta kay naa si Lord maglingkod, magdasig sa atong kinabuhi. Nay mong tapad ba nga salamat sa Ginoo. So karon igsoon una nga punto, ang panglantaw nato sa gubat sa kinabuhi atong hinumduman kauban ta dili ta kontra. Ina sa mong tapad ba kauban ta dili ta kontra. Ina po nimo nga tubangan si Pastor Pod, moingon po ninyo kauban ta dili ta kontra. Amen. Nga naman sa Exodus 17:1-7, dili to makita mga igsoon sa gingon ko ganina nga mingreklamo sila ni Moises ngano ganito kay wala sila mainom nga tubig. Naingon ang verse 3 atong basahon ha. So isuway tagbasa. Ingon sila apan giuhaw pag-ayo ang mga tawo og nagbagulbol sila kang Moises, mingon sila nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto. Aron ba nga mamatay kami sa kauhaw uban sa among mga anak ug mga kahayupan? Ingon ang verse 4 niya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya mingon unsa may akong buhaton ining mga tawhana hapit na nila ako batuon. Grabe suko na gid kayo. Aniya akong Ginoo mingon ka Moises dad-a ang pipila sa mga kadagkuan sa Israel ug pag-una kamo sa katawhan dad-a ang mong sungkod ug ang igibunal mo sa suba sa Nilo og lakaw. Mutindog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai, bunali ang bato ug mugula ang tubig ang mainom sa mga tawo o gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel.
So grabe no, ang sitwasyon nila igsoon ang Israel ning reklamo sila kay wala sila tubig, dramay ngon tubig. Kanya ang problema kay pag naa sila gikinahanglan silang kinabuhi ang ilang unang awayon si Moises, ilang leader ba? No? Mura bag mga anak nga mama ganang wala na koy baon ma, wala na koy pang project pero ang pinaka problema ani kay giaway gid nila ang ilang leader. Sa kada problema nila ang silang buhaton, ilaang bugot-butan si Moises, ilang awayon gani ingon ang Bible, hapit na nilang batuon kinahadlukan na ni. Suway ko noog milyon ba ni sila kabuok, nya mubato silang Moises. Di ba ka mapino diha og batuon bisag nga kagamyang batura. So mo na problema sa mga Israelita tungod sa ilang kapungot, tungod sa ilang kahakog igsoon, ilang gikontra ang ilang kauban unta sa kinabuhi. Pero usahay ang na-learn igsoon ba usahay tungod sa kakulangon, kaguol, kalisod, problema, kita mismo magaway-away sulod sa atong mga minahal sa kinabuhi. Sabton igsoon, usahi sabton nato ngano man. Nay panahon jud nga sabton ang bation sa kada usa. Kay ngano man ha? Pila ka tuig silang naulipon sa Egypt? No. 430 years. Gikan sa ilang pagkabata, ngadtong nag-edad sila, namatay na ang uban, 400 na ba, mabot 400. Naingon na butongan, mga anak, naglisod ta, hangtod nga na po ilaing budak ko, nagkalisod sila mo nang dili ni mo ma-blame, nga ang ilang gibati, ang ilang emosyon, dili gid maayo. Mo nang usahay igsoon lagi ang punto, sabto na to ang mga problema sa atong isig ka minahal sa kinabuhi, butang nato og kining ang bana og asawa, usahay magbungol ang bana og asawa. No bungol man ang di man musturya, mag-amang siguro na. No di usahay masabtan nimo ngano man ang bana gikapoy, ang asawa na apoy mga desisyon nga dili kauyonan sa bana. Masabtan na to na ngano man kitang tanan na atay mga emotional breakdown, na atay mga di masabtan nga pagbati sa atong lawas, na atay mga pangandoy nga dili makamot, na atay mga problema nga nagkasagol-sagol mo nang naadjay panahon nga ingana. Bisan Kristohanon, di ta matinga ngano man igsuon, kitang tanan ay mga problema sa kinabuhi. Natay mga kagahapon nga wala nasulbad, naa kay mga issue sa una nga wala nimo nasulbad, giaway ka sa una, gipost ka, gipakawawan ka mo nang hangtod karon ni ingana ka, gadako usahay siguro nato gadako nga sige kasab-an, sige og buy-buyon, sige gilatos, mo na nakadako nimo madala nimo sa imong kaminyoon. Amen. Mo nang dili gid ma-blame sama sa nitabo sa mga Israelita, pwede po nang ang ginikanan ngadto sa anak, tanang mga ginikanan mayo amen. Dili gyud kalikayan nga ang mama magbugolpol sa anak na magtarok og eskwela ngano man ang mama naghago siya og ayo pero tungod kay bisag walay nabuhat nga sayop ang anak, magbagotpot gyapon ang mama tungod sa kakapoy lang sa iyang gibati. Mo nang usay sabto nato mga anak. Amen. Ang mga mama pod usay sabto nimo imong anak ngano man ang anak pod ga problema pod sa iyang pag-eskwela. Naningkamot taon siya pero apikid jud iyang pangunahuna mo na sa unsaon ni paningkamot nay panahon nga mas 74 gid siya. Na usahay ang anak makaingon gyud siya makaapoy na kay eskwela ma bisag gahago-hago ko pero wag yun kasab-an sa ginikanan mo nang wala magkasinabot ngano man nay panahon gid igsoon nga sabto nato ang pagsukol, ang pagpangasaba sa ginikanan bisag wala kay nabuhat nga sayop ngano man tungod kay naghantang giagian sa kinabuhi. Pero panumduman ta sa Ginoo nga dili lagi ta kontra kauban ta. Amen. Nasi mong kagulingon binga wala kay kontra, kauban nimo na sila. Nay mong kagulingon. Sige na. Asaman mo. Mura wag asa naman nila nalagi mo dire. Basig ang iunohuna kay gatanan og SpongeBob ha. Or gatanaw na og kanang napalagyan tanan mupakpak sa tanan be kun napa mo diha. Praise the Lord. Dili kalikayan nga ang amo pod ngadto sa employee, vice versa. Ang employee pod mga saba sa iyang amo, bisan kauban sa barangay, dili kalikayan nga ang usa kauban sa purok o sa barangay mo yaw-yaw ngadto nila kay nay problema sa panimalay, napoy usahang igsuon nga bisan ang pastor og ngadto sa church member. Mana bitaw mga ko pasaylo sa mga akong nasultian og dili maayo. Pero di kalikayan gid ang pastor pod makapangasaba, makasulti, makachat og dili maayo. Tungod siguro kay nay problema sa kinabuhi. Bisan kamo, dili kalikayan nga makasukol mo sa iyong pastor o magkaaway ang kauban nga simbahan nga naman kada usa nato naay giagian sa kinabuhi. Amen. Muna ang usahay sabto nimo siya basig manong ingani man akong uyab ha.
Ay basig na ay bisita ni. Manang ingani siguro. Sini bisita pastor na ay kuan. Na Red Sea. Na ba? Nanalingi ni mo sa imong uyab nga lalaki. Ano man nga sapot-sapot ni siya, basig na giagian ni sa kinabuhi. Mo nang usahay mo hinuktok ta, di ta mo react dito sa sitwasyon nga naman. Sabto ni mo usahay nga naman basig na siya giagian. Nemo tapad din na kay giagian. Sige lagi ko nimo awayon. Gatapad mo silang duha timingan. Igsuon ba jud sumot ang igsuon mo taw na kay giagian. Na jud kami duha sige away. Pero ngano man igsuon tungod kay ang mga Israelita nagbagot-bot nga si Moises gani ha. Basahon nimo ni nga padayon nga verse, wala gisapot si Moises. Pero magbasa ka tanawan ang inyong title diha, ang tubig gikan sa bato na ubos diha na ay gi-open and close parenthesis, Numbers 21 to 13. Basahon nimo na igsoon, ayo sa ablihin na lang, pero imong basahon na unya si Moises gisapot. Ingon si Lord, bunali ang batog kausa. Basahan niyo ng Numbers, ikaduha niyang gibunalan kay gisapot na siya kayo. Di man sa kabunga itong tanan kay, di man or kayang suklan, 1 million katao yang, saan lamukon siya. Dili man sila lamok, tawhanon siya. Munang ang iyang gikapungtan, nagbunal-bunal na lang siya. Bunal niya kaduwa, pak! Mbra! May tubig! Samok mo, sige mo, bagot-bot na ko, im na yun eh. Ingon ang Bible, igsoon na pinaka-worst, pag nitabo ni Moises, ingon si Lord, Moises, di ka kasod sa promised land kay gisapot ka, grabiga, uy. Mura ni rason, nabasahan ninyo ni. Ginasa sa Ginoo nga di ka kasod sa Kanaan, flowing with milk and honey kay gisapot si Moises. Wala ni mo tahura ang akong pagkabalaan. Luuyang Moises, no? Mo'y gadala nila gikan sa ilang paggagawas, hangtod nga napadong na sila sa promised land, pero siya wala pod kasulod. Pastor, ang mga bagot-butan, wala pod kasulod. Kaya nangamatay man ni sila, ang mga anak ra nila ang wa namatay, kani sila mga tawana, quit silang duha. Si Moises wa kasod, sila pod wa kasod. Luoy pod si Moises boy gadala igsoon mo nang usahay gyud sabto nato ang mga gibati sa atong minahal sa kinabuhi kitang tanan na ate giagian igsoon. Amen na gipangdala sa kinabuhi nato giagian. Pero remember igsoon, asi mo tapad, hinumdumi. Ayaw sige focus sa sayop sa uban kay basin na apod tay sayop. No? Nga naman ang kinabuhi. Sige tag atong sabton kay basig sige tag tan-aw sa sayop sa uban. Ang mama sige pangasaba sa anak unya ang mama pod walay panahon sa ginikanan. Di ba? Na ako'y numdum ko sa ingon sa akong asawa ko nang ikon kida nga sa una gaspila siya wala kunoy walay pagkumusta sa iyang ginikanan, walay pagdasig sa iyang ginikanan. Mo nang usahay magsige pangasaba ang ginikanan ano nahagbong ka. Pero kumusta ka ang mga mama, papatig, kumusta baka sa itong mga anak? Munang kita nga mga mahimong ginikanan pohon o naginikanan na karon kung giingana ta sa itong ginikanan sa una, ato usbon ang ato ang pamaagi karon. Ngano man, dili pwede ang atong mga anak makaagi po sa itong gagian sa una. Ngano man, kitang tanan nag-need og katabang sa kinabuhi igsoon. Amen? Mga mga anak pod, usahay, ay mong sige, ingon nga si mama, sige bugot-bot, sige pangaway nako pero basin usahay wala po kay panahon sa imong ginikanan sira kag laag no sira kag laag ba wala kay panahon nga motabang mo comfort mo kumusta sa imong mama vice versa mo guna kumusta anay ta ma kumusta naman ka ma okay ra pa ka pa ma unsa pa may problema sa kinabuhi kay sa mga salidar na mahitabo ana bitong mag-upinanay ang mga anak ug sa ilang pagbati silang mama ikaw Kyle duha sila ka Kyle mo open ba ka kasi imong giangayan. Di ba karon kay dili na dito nag-chat pag-date na dito na ga-uyab na. Ano kay uyab di ay wa kami ingon ako. Ngano man wala tay ingana nga wala tay kanang relationship tinuod sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kay nalimutan nga di ta kontra kun dili kauban ta mga igsuon. Muna kung Christian ta natural nga nay mga panaglalis or panag-away, panagwalay, pinagsinab asa man dili pagkasinabtanay galibog kung kuko. Walay pagkasinabtanay sa kinabuhi pero dili normal kun kanunay na lang. Walay problema. Kay kun kanunay na lang mong sigig away kada adlaw mong sigig away mo na nay dili siya normal. Natural nga nay mga panaglalis dili pagsinabtanay pero dili siya normal igsuon kung sige na lang tagakita og sayop og sige tag-away sa mga minahal sa kinabuhi. Kay atong nakita lagi kontra sila og dili sila kauban sa atong kinabuhi. Amen. Kaya ang tinuod nga problema mga igsoon dili si Moises kundi ang ilang pagsalig sa Ginoo kung sila dili mo tawag sa Ginoo. Nga Lord, wala may giinom Lord. Sige sila gingon ni Moises may pag-adto mi gapuyo. Ako pa si Moises mingon jud ko nila,
Kamuri muli itong Egypt. Di mo katuod. Nga naman, gasalig raman po silang Moises, kay kibaw man sila nga pagbubalik sila dito, dili nila kaya nga naman si Moises ra ang duol sa Ginoo. Manang tungod kay way saktong relasyon sa Ginoo mga igsoon, ang ilang kinabuhi magsige reklamo gyud sa sitwasyon sa kinabuhi mga igsoon. Manang tambag na ko ninyo no, tambag sa matag usa bisan nako. Ang mga tao nga gigamit sa Ginoo para mamaayo ang imuong direksyon sa kinabuhi, ayaw silag kontraha. Usahay murag silag kontra tungod kay kasab-an kanila yabaw, bagulbulan kanila, yaw-yawan kanila igsoon, pero imong sabton ang ilang pagtambag, ang ilang pagpangasaba, makaayo din sa imo munang ayaw gid sila himuang nga kontra. Kay kauban na sila nimo kay katong mga tao nga sige ingon ang Proverbs. Nay mga halok sa kaaway. Kisan kanila pero kontra diri kanila igsoon. Maayo silang si tawag na ha kanang mo pakati. Unsa ni mo pakati ka nang si term na kana bang magpalana ra nimo ba kay mo na pulong nga magpalana. Ila na kang palanahon, paganahan pero sa tinuod ay nasa lay mga plano nga dili maayo sa imo. Sa ako bitaw sa akong asawa sa mga leader, sultian ko nila masuko ko malain ko pero kana lang pagtambag sa ako para report sa akong kayuhan. Mo na sa tong kinabuhi igso na hayog gyud himuang kontra ang mga minahal nimo sa kinabuhi kay sila ang modala nimo ngadto sa kadaugan, ngadto sa plano sa Dios imong kinabuhi igsoon. Amen. Nasi mong dugdugan be nga akong sala. Akong dagkong sala. Busa na nga muyo ako kang Ginoong Hesukristo. Ano man siya rin makapasaylo sa itong sala igsoon. Ato sa papakan si Lord be kay murag ang ato ang pagsimba karon murag bugnaw pug kaayo. No kanang murag gakurog-kurog atong pagpangalagad sa Ginoo. Ikaduha nga point igsoon, ang kaaway nato naa sa gawas. Kasi lingi mo tong ditig simba diri ha? Wala, akong punto igsoon maapasabton mo nako sa akong punto. Kay sa Exodus 17 verse 8 to 9, giatake sila sa mga Amalikanhon. Kani mga Amalikanhon gapuyo ni sila sa Kanaan. Diin adto sila mudong sa ilang kapuy-an someday mga igsoon. Ingon ang verse 8 ug 9 unya nangabot ang mga Amalikanhon o giatake nila ang mga Israelita didto sa Rephidim. Si Moises miingon kang Josue pagpilig ti pila ka tawo og pakig-away kamo sa mga Amalikanhon ugma magtindog ako sa tumoy sa bungtod or bod man dire nga maggunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Sa hangad sa ni pastor. So ani tay mga igsoon nag-away sila, nakit-an gid nila ang tinuod nilang kaaway. Ang mga Amalikanhon una nagreklamo sila sa ilang leader, nag-away sila pero kon igsoon nasuta gid nila kung kinsa ang ilang tinuod nga kontra. Magbantay ta igsoon. Ngano man kini si Satanas ay muglingi ha kay dili na siya. Kini si Satanas igsoon ang gusto gid niya sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, sa simbahan, gusto niya kita ang mag-away. Kay para malimot ta nga ang tinuod nga kontra si Satanas di ay. Mo ni point niya tanawa ha. Gaaway sa ilang journey, sa ilang kinabuhi, gikan sa Egypt, ngadto sa Promised Land, gasige na sila reklamo ni Moises. Ilang nakita igsoon nga si Moises ang ilang kontra. Na karon gialaw sa Ginoo nga sulungon sila sa mga Amalikanhon para makita nila kinsa ang tinuod nilang kontra. Amen. Nasabtan ninyo ang panghitabo. Kasi kay sila away karon. Kani nga verse igsoon nakita na to nga dire nga time nagkaamigo na gid sila. Ingon si Moises pagpili kay Joshua, ikaw may warrior diri no, papili og mga kanang kabalupod nga moaway. Ako diri og si Aaron ug si Hur magampo sa Ginoo para sa time nga magampo ko naa nay kadaugan ang atong nasod kana man igsoon. Ang gusto gid sa kaaway nga maong yawa, kita ang pakontrahon niya. Amen. Ingon ang Ephesians atong ablihan sang Ephesians be. Mo na gisuwat ni Paul sa mga taga-Epeso igsoon kay kini sila sige sila away-away kontrahon nila ang ilang pastor, ang pastor pod mo kontra silang mga membro, ang mga pamilya nang isig kaawa ayaw sana na awayanay ang banag asawa gasige biklanay ngana ba page 250
2:52. Ephesians chapter 6. Kyle. Tubig. Ephesians chapter 6 verse 12. Tanawa kinsa ang tinuod nga kaaway nato igsoon diri sa atong kinabuhi. Nana. Atong basahon ko no. 1 2 3 go. Sa mga anaa sa gahom og sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kangitngit. Pangutana, kinsa man ang gipasabot diha nga kontra no tinuod? Verse 11. Mao na gitawag nga context. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga panglimbong sa klaro na. Kaya basta moingon kang ang giingon diri ang pangulo kuno ang kontra si Marcos lagi ang kontra kay pangulo magiingon diri mabasa man. Ha? Sa mga pangulo na dito kana sayop basahag balik ang 11 kinsa ang kontra ang mo na ingon siya wala ta nakig-away sa dugo ug unod kinsa may naay dugo ug unod ang tao kanang imong tapad kanang presidente pero ingon si Pablo sa taga-Epeso nga simbahan ang tinuod nga kontra si Satanas. Ingon siya kundili batok sa mga daotang espirituhanon. Ang daotang espirituhanon si Satanas ug ang iyang mga kaubang demonyo. So klaro igsoon, mo ni punto gid niya nga kanang ang iyang strategy nga ang leader sa simbahan mapukan. Kabantay mo karon ang mga simbahan, ang mga leader sa simbahan mo'y kasagarang ma-involve og mga sexual immorality. Imo ni gusto man niya, kabantay mo karon ang mga banak asawa magbuwag, mga bit ang bana, mga bit ang asawa magbuwag sila naman mo ni target niya. Ang mga anak maulipon sa droga, moingon ta nga ay kung mas maayo og si Duterte ang mahimong presidente karong mabot nga 2028 nga naman mo ni drugs. Pero ang pinakapunto gid ana pinaka main nga kuan na dili ang drugs, dili ang taga China or kinsay gapadala og drugs anang Pilipinas kun dili si Satan. Kay mo di tumong niya nga madaot ang tanan og kita mga lagad sa Ginoo mga igsoon. Magkabuwag ang pamilya, magkaguba ang pamilya ug ang simbahan magkatibulaag. Nganuman mo itumong ni Satan. Nya, kanira ba Satan mga igsoon namo ko inako i-chika ninyo. Bright ni siya. Mas bright pa ni nato. Nganuman kini siya makig-away ni si Satan, dili kaniya hadlukon, di siya maingon nga. Di kaniya pagit-on nga naa siya ikog diri nga naa siya sungay taas kayo na magdag tinidor. So na mo kaon? Dili siya nga na nga mag-away sa nimo Leo. Tintalon ka na ko Leo, mahadlok ka niya. So siya una-una kung hadlokon sa Leo magdani siya sundang espada sa Ginoo magkuan siya. Basig mapildi ko niya mo ang style niya magpagwapa ni siya sweet kay siya nato. Kabantay mo sa time nga nag-away si Adan og si Eva og ang wala siya nagpakita nga Adan og Eva tintalon mo nako. Kuy nga na man gani iyang technique, mapildi siya. Ano siyang gibuhat? Yeah? Gipili niya ang pinaka-wise nga animal sa kalibutan, ang serpent. Ang pinaka-crafty, ang pinaka-deceiving kayo. Lami manggod ni. Wala mong gumingon ang Ginoo nga lami ang madaong mamatay mo ani magkaan man ni ma-bright mo. Masama mo ni sa Ginoo, di ba? Natintal gid silang duha nga naman. I-sweet kayo si Satan nga mo away sa ato. Amo nang wise ingana siya ka-wise. Muna kung kabalo kay igsoon nga si Satanas limbungan sa ingon ang Ephesians 6:11 unsa may mong buhaton? Di ka magpatuga-tuga nga ingon ang verse nga pag magpasakop ka sa Ginoo mo dagan ang yawan. Kinsa man ang yawaan na be? Ako ning palayason ni panamay sanggala ni Jesus nga ka didto pero wa ka tinuod nga relasyon sa Ginoo mapukan kay igsoon mo nang ingon ang Ephesians 6 verse 18. Tanawa ha atong basahon. Na diha gyapon sa verse 18, unsa may dapat buhaton sa mga Kristohanon sa panahon sa gubat sa kinabuhi igsuon. Buhata kining tanan diha sa ampo og pangayua og pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini pagbantay kamo og lahutay gayod, pagampo kanunay alang sa tibuok balaang katawan sa Dios.
Ang relasyon nato sa Ginoo mga igsoon ang gikinhanglan natong masabtan. Ingon si Lord anang anang babaw nga verse suuta ang full armor of God. Unsa man na suuta ang imong dapat naa kay relasyon sa Ginoo kanunay. Ingon siya buhata kini sa ingon si Jesus, the body is weak but the spirit is willing. Muna ingon siya ni Pablo, nilang tulo, James, John, og ni Santiago, James, og ni Pedro. Ingon sa siya, ampo kamo kay ang lawas, huyang. Amen. Ingon nga anak kay huyang ka, pero kani atong unod igsoon, sa mga panahon sa temptasyon, wala joy lig-on nga Kristohanon. Amen. Sa akong gi-share katong discipleship piniaging Sunday, kag nagisgot mi kabahay og katong fornication, nayo sa kapastor nga siya tig hatod sa iyang membro nga gwapa kaayo, bag-ong church member nga gasakyanan silang duha. Kadugan nilang hatod-hatod, nimbunga ang ilang paghigugmaanay, ilang paghatod-hatod. Yang pastor nahimong membro na siya nganuman. Wala gyoy lig-on nga tao panahon sa temptasyon mga igsoon. Mo na ingon si Lord, ang imong relasyon sa Ginoo tarunga unya ampo kanunay para dili mo mapukan sa temptasyon. Ay, ampo pastor, asa man ang ampo? Dapat mulikay ka. Mo ganing napukan ka kay wala ampo. Gasalig ka sa imong pagka-bright sa imong unod nga ang kaaway nga maong yawa mas bright pa man nimo. Daghan gani kay napukan sa tanang gigamit sa Ginoo, napukan gani tanan tungod kay wa sila'y tarong nga relasyon sa Ginoo. Kita pa kaigsoon nga dita kadungog sa tingog sa Ginoo. Si Abraham, si Moises, si David, si Solomon makadungog sa tingog sa Ginoo, ikaw makadungog ka dili. Sila gani nakadungog, kita pa makabasara ta mo nang sige tag-ampo kapunay. Disiplinas kinabuhi ampo sa Ginoo ngano man igsoon ang atong kaaway nga maong yawa bright kayo siya. Gamay ra kayong sipyat nimo. Gamay rang pagbati nimo. Kay iyang teknik igsoon hatagan gid kaniya sa mga ganahan gini mo igsoon kay tirong niya kaaway si Satan, no? Iya kang tagaan og mga nindot nga mga butang. Para katong mga leader nga nahigugma nimo ingon sila nimo nga sala na. Si sala, grabe po ning simbahan na. Killjoy man ni si pastor, killjoy man kay ganahan ko magbuhat ani pastor, ganahan ko ingon si Lord higugma siya nako mo nang dili ka pwedeng mo-judge nako kay si Lord higugma ganin nako ikaw pa kaha pastor. Iyan ang tugutan igsoon para makita nato nga ang kontra ang mga tawo nga nahigugma sa imo o dili sa Satanas. Ipa-feel niya nga siya'y kauban nato og ang mga nahigugma sa ato amoy kontra sa atong mga kinabuhi. Amen. Mo na igsoon atong hinumduman gid basa og Bible ang tinuod nimong kaaway dili imong tapad, dili imong bana, dili imong asawa, dili imong isilingan kun dili si Satanas. Kun ang usahay tawgon imong asawa, demonyo ka. Pero dili gid na tinuod. Alias ra niya usahay kung masuko ka, kung emosyonal ka, pero ang tinuod nga kaaway dili di mo makita. Pero naa siya naglibot-libot kapunay nimo. Ay mo sige ilingi ha. Satanas man ni ha. Naa siya kapunay ingon ang Bible mura siya layon nga naglibot, naghuwat siya kinsay matukob ni igsoon. Muna ang tanan nga napukan sa sala, muna yung mga tao nga napukan gyud, muna gipang atake sa kaaway. Muna hope kanay pray igsoon sa panahon nga natay gubat sa kinabuhi ang Dios atong sangpiton. Nga naman, last nga point igsoon ang kadaugan naa sa pagtinabangay. O balik ta sa atong gibasa ganina sa Exodus chapter 17. Una, nagkontrahanay sila sulod sa ilang ministry, silang simbahan, silang pamilya. Ikaduha, nasakpan nila ang tinud nga kontra mga igsoon. Ikatulo, nagkauban sila, nagtabanganay sila igsoon para makaangkon sila sa kadaugan. Okay, sa last nga point, ang kadaugan naa sa pagtinabangay. Ang Exodus chapter 17 verse 10 to 15, makita to igsoon ang teamwork nila. Si Joshua ug ang katawhan nag-lead sa gubat. Si Moises nag-alsa sa sungkod, nag-represent sa pag-ampo ug pagsalig sa Ginoo. Si Aaron ug si Hur nagsuporta ug nagkupot sa kamot ni Moises para padayon ang pag-ampo nila sa Ginoo mga igsoon. Muna nga ingon ang verse tanawa. Muna ingon ang verse 14 to 16. Unsa may hitabo igsoon sa ilang gubat, unya ang Ginoo miingon kang Moises isulat kining hitabua diha sa usa ka libro aron mahimduman og isulti kang uswe ang akong puuhon sa hingpit ang mga Amerikanhon og wala nay mahinumdum kanila. Verse 15.
Nagtukod si Moises og usa ka halaran o ginganlan niya kinig ang Ginoo mao ang akong bandila. The Lord is our banner. Unsa ni? The Lord is kanang kanta bitaw, Jehovah Jireh, my provider, the Lord, Jehovah Nisi. Mo ni siya, the Lord you reign in victory. Verse 16, ningon siya, iisa ang bandila sa Ginoo. Ang Ginoo magpadayon sa pakikaway sa mga Amerikanon hangtod sa hangtod. Sa tabo igsoon hangad sa ni pastor, ning daog sila. Okay? Sa time nga nakig-away sila, si Joshua ang mga sakop, nakig-away, nagpinsinganay dito, nagpanaanay, samtang si Moises, si Aaron, ug si Hur, nag-isa silang kamot para pag-ampo sa Ginoo. Ningon ang Bible, sa time nga muus-us ang kamot ni Joshua, ni Moises, mapildi sila. Kaya mura po, magic-magic, no? Sa time nga isa ang kamot mo nang tigtukod si Joshua, ug kanang Aaron, ug Hur, isa ka, kamot kihaway na jamo, tibok adlaw tag-away. Nya, gikapoy na po si Moses sa kay sigig tindog. Mangitag bato, ni bato, lingkod sila sa bato kay haway na kayang tiil. Isa ka ang kamot, kinakapuya na kito no. Kay sa time ni Usos, nagmo isa ka ting sila na po mo daog. Mura og PlayStation. Sa panahon nga makakuan ka daog pero ginag-Usos mo pilde. Pero ang punto igsoon, nagmadaogon sila nga naman si Lord nagtabang sa ilang kinabuhi. Ngano ganin daog sila? Kay nagtabanganay sila. Wa sila nag-awayanay, but nagtabanganay gid sila silang kinabuhi og kanang pinaka point igsoon si Lord gyud nagkaon sila nagtabang para makaangkon sila og kadaugan. Nga naman diha sa pagtinabanganay nay kadaugan. Kay kung maunay ta, mapildi kita. Kabantay man ang basketball. Once gani nga mag-away na ng mga kauban, diha pildi na mudaan na. Di mamasa ni si Kyle oy, daog kay ba? Di na ko, nino kumuduwa, di mamasa. Sapot-sapot na si Kyle J, si Cyril po, wala po ganahay, si Mark J, wala po ganahay, kay laog lagi si Kyle. Nya, gaaway na sila, kay di mamasa si Cyril. Naundang ang duwa. Di na mo duwa, kay, klaro ni. Di ba, pilde, pero kamo masayo pang usa. Okay ra na. Bahalag ba sayo, kung dribble, matravel, okay ra na. Ingana ang kadaugan, so once nga magtabanganay na adyo'y kadaugan. Kay ingon, Ecclesiastes chapter 4. Haritas Ecclesiastes, sulat ni Solomon igsoon sa panahon nga kuan na siya kaning tiguwang na. Unsa may gitambag nga igsoon sa atong mga kinabuhi panahon sa pagtabanganay. Ecclesiastes chapter 4 verse 9 to 10. Sa Old Testament page 685. Nana, Ecclesiastes chapter 4, page 685, verse 9 to 12. 9 to 12 di ay. Nine. Nana, Ecclesiastes chapter 4, verse 9 to 12, page 685. Nana, asa naman? Okay, atong basahon ha. Apas lang mo. Ang duha mas maayo kaysa sa usa. Labaw nga magmadaugon ang ilang pagbuhat, magbabungahon rather. Kay may katimbang man ang usag-usa. Kung matumba ang usa, tabangan siya sa iyang kauban apan kung mag-inusara lamang siya, ug unya matumba, wala gayoy makatabang kaniya. Verse 11, kung tugnaw jud, magdulog sila og mainitan. Minyo ra ni ha. Basig magdulog mo kalit. Okay ra igsoon. Apan kung ikaw ra usa, dili ka mainitan. Verse 12, ang duha ka tawo makapanagang konsulungon. Apan sayon buntogon ang mag-inusara. Ang pisi nga tulo ka lubid lisod bugtoon. Hanga di pastor, ingon si Solomon, ang duha mas maayo kung mag-inusara. Amen. Why basketball nga usara gaduwa? Lima ka buok do nang kay bisan pag maayo kay si Mark J unya ang upat ka kauban di niya pasahan so wagi pay kadaugan way teamwork man ingon siya mas maayo ang duha kay kung matumba ang usa nay katimbang nay mubakod sa usa kung ang duha pud kata pagsulugon nay makapanalipod nimo. So ang point mga igsoon,
Basta naa ang tabanganay, naadyo'y kadaugan sa kinabuhi. Mo nangingon sila nga no man is an island, walay tao nga magkadaog. Kining ministry ha, dili ni pwedeng accurate, ako ray nakakaingon, ako tanan ako nakadaog dili kam kitang tanan part ani. Amen. Nagpadayon nga ministry kay naamo tig simba. Unsa na lang kung way tig simba si pastor sa may akong walihan. Di ba? Oh, ako'y wali, ako'y minaw. Amen. Ako po si amen. Ano na? Nagnilisuan as pastor. Kung wa ang support sa system sa atong mga tighatag sa finances, kung wa ang tagahangnam church, kung wala mo nga muhatag sa inyong sa tithes ninyo, kung wala mo muhatag sa inyong talent, pagpagamit sa Ginoo, dili ni mahatag kadaugan, dili magpadayon ni nga ministry, amen. Sa pamilya usab, dili pwede nga si mama ug si papa ray mobuhat sa mga bulaton sa panimalay. Dapat apil ang anak, naadyo na support system igsoon kay ang point sa Ginoo sa tong kinabuhi, basta naay tabanganay, kauban ang Ginoo especially naadyoy kadaugan. Ngano man ang last nga point, ang kadaugan naa sa pagtinabangay mga igsoon. Kay ngon ang Mark chapter 2 sa time nga na-paralyze ang usa ka tawo, gidala sila sa upat niyang kahigala. Unsa mo diha? Upat kahigala ang gadala, pila gani kahigala? Upat. Unya sa time nga napuno na ang panimalay, first come first serve na pagpaayo ni Jesus, nangita sila pamaagi, may sakas sila sa atop, unya gibungkag nila ang atop, kay ang atop sa ila kadili man atop para sa atua. Ang ilang atop kay made of clay o kuan naman kahoy mo nang dali ra maguba. Munang ang point igsoon ang mao nga bakol na ayo ni Jesus tungod kay naa siya amigong anda mutabang sa iya. Amen. Munang ayaw gyud ninyo una-hunaa nga nay mga panahon nga magkalalis mo sa atong panimalay bisan kita diri sa simbahan, ayaw kalimot nga dili ta kontra kauban ta nga atong kaaway mao ang yawa mga igsoon. Munang pag magtabanganay ta naadyoy kadaugan sa kinabuhi. Kay sa history sa Bible mga kaigsuonan, kung mabasa jud kag Bible, kitang tanan kauban sa originally sa Ginoo. Napa bang tanan? Unya sa time nga nakasala ang tao, ingon ang Bible, kaaway ta sa Dios. Grabe no, kauban ta sa una, pero tungod kay ming rebuild ta sa Ginoo, nakigkauban ta sa yawa mo nang kaaway ta sa Ginoo, pero nun, yung si Lord, di na pwede, di na mahimo, kay akong mga anak ni. Unang iyang gihatag, iyang bugtong anak na si Jesus, tungod adto, nag-uli ang ato ang relasyon sa Ginoo. Munang nakauban ta og balik. Amen. Si malimot ta nga dili si Lord atong kontra kundi ang yawa. So munang nagbalik ta og kanang kauban sa Ginoo mo na ingon ang verse 15 kaganina, nakaangkon sila og kadaugan igsoon mo na ingon sila iisa ning bandila, nagtukod sila og kanang halaran unya ilang gisimba ang Ginoo, ingon sila Jehovah Nisi. Unsa man ang Jehovah Nisi? Si Lord ang naghatag kadaugan sa atong mga kinabuhi. Amen. Nya kanang kadaugan igsoon angkon pud nato na sa dihang nanansang si Jesus sa cross. Mo na ingon ang Bible, ingon siya it is finished. Unsa man ang it is finished? Tetelestai. Natapos na ang tanan. Kaysa akong pagtuon mga igsoon na ay tulo ka point o nganong nakaingon siya it is finished. Unang-una, maminaw ha, the debt has been paid. Ang utang nabayran na. Sa time nga nalansang si Jesus, ang utang nato sa Ginoo maong kamatayon sa impierno, siya ang nagbayad para nato. Muna ingon siya it is finished. Ikaduha igsoon, the battle has been won. Sa time nga nalansang siya sa cross, ang gubat tali sa yawa ug sa Ginoo napildi na kay atong kontra kasi gani ang yawa ug ang sala. Kay once nga dili mapildi ning sala ug ang demonyo igsoon, kitang tanan maimpierno. Pero sa time nga nalansang si Jesus, gipildi niya tanan ang sala, ang kamatayon, bisan pa man ang yawa mo na ingon siya, the battle has been won. Ikatulo igsoon, the sentence has fully served. Ang hatol para sa silutan tas impierno na serbisyuhan na sa Ginoo. Kita unta ang maimpierno pero siya ang nagaantos para nato. Mo na ingon siya, it is finished. Grabe no? Usa ra ka word, usa ra ka sentence pero tulo na gitapos sa Ginoo para nimo ug nako. Mo nang igsoon sa atong kinabuhi unsa man ang gubat nga atong giatubang. Ayaw kalimot nga dili ta kontra sama sa minahal nato sa kinabuhi. Mga igsoon nato sa pagtuo. Ayaw kalimot nga wala ta naginusara daghantang magtabanganay. Naa si Lord makig-away nato. Na ayaw kalimot igsoon sa katapusan daog na tangdaan. Amen. Daog na tangdaan. Nung estudyante ka, gikapoy ka, na-discourage ka.
Ayaw sigig Facebook. Basa sa pulong sa Ginoo kay sa time nga sikag Facebook, makumpare man nimo nga may pasiya ako dili nga didto ko ingani. Amen ba? Mo na nga igsuon kung daog na tangdaan diha sa Ginoo, cooperate sa Ginoo. Ayaw buhata ang sala, buhata ang kabubuton sa Ginoo nganuman diha sa anak sa Dios madaugo na tangdaan. Mo nang gidasig mo na ko igsuon sa man kakapoy ang kinabuhi, unsa man kadaghan ang problema o pagsulay na may mga panaglalis usahay sa tong pamilya sa simbahan. Ayaw kalimot nga na ang Dios naguban sa ato. Amen. Dasigon kaniya, bakuron kaniya. Kung i-discourage man kasi imong pamilya, sa imong ginikanan, sa imong igsuon, sa imong barkada, ayaw kalimot nga na ang pulong sa Ginoo magdasig nimo. Mao ni papun-a si imong hunahuna ug mosulod sa imong kasing-kasi aron makapadayon kas kinabuhi igsuon. Kung ikaw man gani nay mga minahal mo sa kinabuhi na discourage na, naluya na, ikaw ang gamiton sa Ginoo. Paminawa siya, ampui siya, dasiga siya, kung ano bang tao, mo discourage niya, ikaw ang gamiton sa Ginoo. Napay paglaom sa Dios. Amen. Gamiton ka sa Ginoo, imong baba nga tabian, imong baba nga marites, ayaw na sige gamita para mangaway niya, para mo discourage niya, kun dili gamita na para mo dasig sa iya. Kay bisan ako igsoon sa akong asawa ni panahon nga tungod sa among emosyon magkalalis mi. Pero ampon ako sa Ginoo nga Lord, ano ingani man nganong masuko magdumot man ko sa tawo nga gihigugman nimo. Sa tawo nga imong gihatag sa ako nga moy hintabang sa akong kinabuhi. Ingani man ta usahay masuko ta sa tong mama. Pero nalimot ang imong mama gigamit nga instrumento sa Ginoo para makapadayon ka sa pag-eskwela. Amen. Si pastor pod usahay magkalalis ta, magkabikil ta pero gigamit lang ko para mobadlong ninyo, para modasig ninyo makapadayon sa kinabuhi. Kung usahay ako pod, pinduman po na kung kinabuhi nga kamo pod mga karnero mo nga gipadala sa Ginoo sa ako nga dapat na kong atimanon. Di na ko awayon kun dili akong badlungon uban sa gugma sa Ginoo. Amen. Mo nang igsoon sa atong kinabuhi unsa may mga brokenness, unsa may mga nahitabo nimo kaniadto, kalimti na to. Nahigugma si Lord sa imo. Kinsa man mga tao nga nangaway nimo or nay mga panag-away sulod sa imong pamilya, pasilua sila. Ganuman ang gusto sa yawa magkontra mo kanunay. Kung di mo maguli, kung imo sang dumtan, diha pa lang daan, pildi na kadaan igsuon ug ang yawa nagmadaugon na sa imo. Amen. Gusto ni Lord nga makalingkawas ka sa mga kagapos sa pagdumot, kasuko, sa mga sala sa kinabuhi igsoon sa pamaagi na magpaubos ka o magpasakop sa Ginoo. Amen. Atong iduko atong mga ulo igsoon, atong ipiyong atong mga mata. Kanang let's reflect the goodness of God sa atong kinabuhi. Nga siguro dagan sa mga panahon igsoon nga kanang na-feel nimo nga way naglab sa imo. Siguro dagan sa mga panahon igsoon nga na-feel nimo nga pildiro ka pero sa tinuod lang dili ka pildiro. Wala lang kaming salig sa gahom og kining sa gahom og sa pagsalig nimo sa Ginoo mga kaigsuonan. Na karong orasa pwede tang mag-pray, atong i-pray nga ato ang kinabuhi diha sa Ginoo mga igsuon. Siguro nasuko ka sa imong mama, sa imong papa kay badlungon, dili kaniya ikumustahon, dili kaniya idasig. O ikaw ginikanan, siguro nasuko ka sa imong minahal sa kinabuhi kay gipasakitan ka. Or sa imong anak kay sige kang suklan, o nakakasabot ug unsaon nimo siya pagbag-o. Pero sufyan ka na ko igsuon ang atong Dios gamhanan. Dili gusto nga magpabilin ka sa mindset nga mapildi na jud ko, di na ko mabag-o. Dili gusto si Lord nga mapabilin ka sa panguna-una nga pobre na gid mi, di na may magka-okay sa umbana, di na may magka-okay sa akong asawa, dili maluwas akong pamilya igsuon. Ayaw pagpalimbong sa kaaway kay tingali wala ka napukan sa sala pero ang imong una-una ginahinay og ut-ut sa kaaway igsuon. Ginahinay niya pasabot nga wala nay paglaom sa kinabuhi, ginahinay kay pasabot nga dili ma-restore ang inyong relasyon sa imong pamilya, ayaw katuon niya. Nga naman ang yawa igsuon limbungan kayo siya maghatag siya og kanang doubt, maghatag siya og kahadlok sa imong una-una, maghatag siya og mga imposible nga mga butang, mga giant sa imong kinabuhi para di ka makalingkawas igsuon.
Himuon niya nga magdumot ka sa imong minahal sa kinabuhi, sa imong pastor, sa imong leader, sa mga tao nga nakapasakit nimo, pero gusto ni Lord nga makalingkawas ka anak, kapildi kay igsoon kung kapunay kang nagdumot. Muna karong